Please support to our YouTube channel. Shout out the icon Jessie Mix TV. Lights, camera, action! Ginagawa mo. Mangga agad ate, okay ra? Asam punta mga lagi init kaayo. Alin na lang daw ka presko pa kay hangin. Pwede magpunta mga unta dito balay. Ay, ute, sakto kaayo. Nakoy pagkaon ato sa akong bag. Pila ka buok? Duha to ka buok. Sakto ra kay naton duha. Sure ka? Kuyugi lang ko be. Makuyog ka na. Dara man day na day. Duha mo to ka buok. Sakto ra kay nato. Ila. Utang wa ko sa chinilas. Ute. Anak ka na ako. Naman tuti kasi di buha. We, Nalag ito. bisag imo na yung nahurot. Wa pa ko tuta. Duha to ka buok. Ako itong gibilin. Namakakling kay mo lagi ko gipabuwad-buwad. Oh. Sige Asa na man ana, buha oh? eh. Grige! Asa mo siya? Grige! Kusga pa yun! Grige! Kusga pa yun ba? Asa mo to? Wala ko dahil suspect! Tumas na! Grige! Kusga pa yun! Grige! Kusga pa yun! Grige! Kilang drive! Pagkano ko! Parang mata kanina na malakad roll! Agay! Ninyo? Sabay problema ba ninyo? Problema? Ngano mo kaon makagday mo hang kaon nga wa mo kay kakabawon lagin sa to. Maog yun. Dal din eh. Kaon kag pagkaon mo din day mo. Dool din eh. Lagot ka. Wa kang kuan. Sagdi na lang gud to. Pud ato bitaw nang manghubasing kagutom pud to. Luoy ba kaayo? Oh. Luspad kay gnaw. Iyan na lang to ha. Iyan na lang kalagot ha. Bisag wakon mo pa kan ah. Ala, ay mo pag-away. May pamukuyog na lang muna na ako ay. Mangita ta dito karang punuan nga prutas ba na prutas. Daghan ba dito? Kutung di ako ha. Ay nalagay mo pag-away. Jim! Ayaw mo na. May iro oh. Kagot na iro. Oh, no, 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 no. Uy! Kutung ka! Pa, may iro dito pa. Pa na iro. Naman mo. Kuan me. Kapit may Buang ka kugra. ninyo. Nabot mo dito. Laglaag naman me. Manguha ang talit prutas pag kanin doon. Buang nga. Kung pinsa Kapit mo ka lang. kukuron. Pinsa mo na iruang nga. Mapaakan mo diha. Mahal kayong rabies ron. Bebe nga ko ito anak. Ito, ito pa ulit mo dito. Ako pa. No, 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 no. Dega. Buang iro ah. Gani gilungan ko. Pa, napaakan ka. Why? Napaakan. Unsa man lao? Paakan ko taon. Sukad sa una. Wapayo ko silang paak yun. Pero pa, parang yun sa mga mga iro. Ni dagan balik. Din kay, unsa man? Para. Wala iro. Dagan. Wag ginawan ko. Wag ginawan ko katilaw yung paak iro. Ah, Natataulit na. tagod. Oh, no, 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 no. Ayun na lang nagtagda. Sakit na kayo.